halang ka na mo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, o Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, o Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Mayong adlaw sa tanan. So pasalamat ta sa Ginoo sa lain na sad nga kahigayunan nga kita karon magtuon sa iyang nga pulong. Apan before ta moadto sa unahan, ato sang sugdan pinagi sa mga magampo ta. Ginoo, labing gamhanan, salamat nining panahon nga imong gihatag. Salamat sa grasya sa adlaw nga imong gidugang sa matagos sa kanamo. Salamat amahan nga din magtuon kami sa imong pulong, lamdagi matagos sa kasing-kasing unang-huna. Di na mo kaning masabtan, makutlo ang imong mensahe nga imong ipadangat sa matagos sa kanamo karon. Ginoo, sa mapabadayon usaha kami sa imong gugma o grasya. Dalaygon kas walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, padayon ta sa ato nga series sa libro sa Thessalonica, sa Thessalonians. So naata sa ikaduha nga Thessalonica, kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 3. So magisgot kita about sa pagbalik ni Kristo or kaning second coming. So atong tan-awon diri ang mga tulo ka bersikulo, tulo ka kamatuoran nga nasa bersikulo nga ato ang makaplagan ang pagbalik ni Kristo. So bersikulo 1, ako ang basahon. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesus Kristo ug sa atong pagkatigom aron makig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsoon, ayaw dayon kamo kataranta og kabalaka kun makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuohi bisag gipasikad pa kini sa propesiya
o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. 3 o katapusan, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili mo abot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pamutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Ang Dios ang panalangin ng daan sa iyang mga pulong. So again, magisgot ta karon about sa pagbalik ni Kristo, pagbalik sa ato ang Ginoo. So now adunay mga, again, ang unang nga libro sa Tesalonica, nagsulti si Pablo mahitungod sa pagbalik ni Kristo. Adunay mga kalibog, adunay mga confusion. So at the same time na sila under sa persecution, luto sila, naapoy niabot nga mga false teaching mahitungod sa second coming. Ug mao ni ang ipasabot, mao ni ang usa nga pasabot sa ikaduhang Tesalonica nga gipasa usab, gisulat usab ni Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Tesalonica mahitungod sa pagbalik ni Kristo. Again, sa bersikulo 1, ang concern diri mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesus Kristo og sa atong pagkatigom aron makig-uban kaniya. So adunay duha ka butang atong mabantayan mahitungod sa pag-anhi, return, pag-anhi ni Kristo. Ikaduha is sa Ginoong Hesus Kristo og sa atong pagkatigom. Again, pag-anhi og pagtigom. So clearly, sa bersikulo 1 pa lang, atong mabantayan, adunay duha ka butang kining pag-anhi og pagkatigom. So, ang pagbalik sa Ginoo, ang pagbalik ni Kristo sa duha ka butang nga paagi. For His church, moanhi siya para sa iyang church, para sa mga ikaw templo sa Dios, imong kinabuhi templo, imong kasing-kasing templo sa Dios. Kita simbahan, ang simbahan mao ang bride unya mosugat sa pamanhonon. So inigbalik. So mobalik siya para sa mga Kristohanon, mobalik siya for His church, mobalik ang Dios, mobalik si Kristo para sa iyaha nga church, para sa iyaha nga katawhan. Ikaduha, mobalik si Ginoong Hesukristo uban ang iyang katawhan. Again, sa bersikulo 1, pag-anhi, meaning para sa iyaha nga katawhan, for His church, din pagkatigom with His church, uban ang iyang katawhan. Sa unang Tesalonica, sa previous nga book nga atong na studyhan, unang Tesalonica 4:16 hantod sa 18. Unya mabati ang singgit sa pagmandog ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Pag-anhi, mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo with His church, for His church o with His church. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw bayawon uban kanila uban sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Together, pagkatigom, pagsugat sa Ginoo. Og kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglaoma. So again, klaro kayo ang pagbalik ni Kristo, pagbalik sa Ginoo. Duha ka butang mahitabo sa usa ka higayon. For His church, pag-anhi og pagkatigom og with His church. For His church og with His church. So, bersikulo 2, ayaw dayon kamo kataranta. So, naay mga confusion. Ayaw dayon kamo kataranta og kabalaka. So, well, apparently, ang mga Kristohanon sa Tesalonica, under sila sa persecution, pressure kayo, and then napoy niabot nga mga false teaching or kaning gitawag nga magsulti kanila mahitungod sa pagbalik ni Kristo sa lain nga paagi. So mao nay mga again nakahatag og rason nga sila nabalaka, sila nataranta. So nagkahawag si Pablo, ayaw dayon kamo kataranta, meaning ang mga Kristohanon sa Tesalonica nataranta sila. Ging na ni Pablo, ayaw kamo dayon kataranta og kabalaka.
So ang ilahang pagkataranta og kabalaka nag-push nila nga sayop ang ilahang pagtan-aw sa pagbalik ni Kristo. Imagine, under sila sa persecution, under sila sa kaning paglutos, mga problema, pagsulay sa ilang Kristohanon nga pagkinabuhi, di niabot pa ang mga mini nga magtutudlo. Basically, gikumpak pressure ang mga Kristohanon sa Thessalonica. So now, ang ugma na tag kataranta is naa siya og sa English pa kaning shake in mind. Kung mataranta tan mawala ta sa atong panghuna-huna, mawala ta sa ato ang sense, mawala ta sa ato ang atong self kung kita mataranta or kita mapanik or kita maratol. So again, ana na si Pablo nga ayaw kamo kataranta, do not be shaken or trouble. Do not be shaken or trouble. Ang kahadlok ato makita diri sa mga Kristohanon sa Thessalonica nga ang ilang kahadlok nagsentir sa adiya nga si Kristo nibalik na. Kay grabe naman gud ilang pag-antos, grabe na ilang paglutos. Naabot na ang mga mini nga propeta na anak nila, mao na ni ang pagbalik ni Kristo, nag-antos na ta. Mao na ni, hapit na mobalik si Kristo, kay grabe na ang mga paglutos. Ayaw ka mo kabalaka og kataranta. Matod ning Pablo. Now, ang kaning word nga kaning shaken or kaning kataranta or shaken or kabalaka, o sa English pa, shaken in mind or trouble, do not be shaken. Sa gipasama ni siya sa usa ka baruto nga naglutaw-lutaw tunga sa dagat nga under sa bagyo, under sa onos. Now dito sa isla sa una nga before nga uban pa ko sa ako ang papa mukuyog ko kanang mangisda mi. So naay mga higayon nga during sa gabi na siya, imagine na gabi naay mga higayon nga during sa mong pangisda is maabtan mi og kanang unos and then grabe kalisod, grabe ka magkilat pa, uwan pa, hangin pa, balod pa, and then like wala mi mabuhat kundi ang among pabuton nga kahantod kanos mahuman ang unos. So gipasama usad ni Pablo nga do not be shaken. Do not be shaken. Ayaw kataranta, ayaw kabalaka. Sama sa nga baruto ngadto nga still nga naa sa dagat sa tunga taliwala sa bagyo, taliwala sa unos. Ayaw kataranta. Don't be shaken or troubled. So now, again, sa versikulo 2, na ay mga kalibog diri nga ato ang makita tungod kay ang translation manggod sa uban. Makita na to sa uban translation, ang nakabutang diri is the day of the Lord. Ang uban sad is the day of Christ or the coming of Christ. Ug mao na tag the day of the Lord manggod kay ang makut sa mga Kristohanon sa Thessalonica is katong naa sa Old Testament. Of course, wala pa man ang New Testament. So, ang makot nila is katong naa sa Old Testament. Ang buot pasabot anang the day of the Lord is katong giingon sa Daniel nga 7 ka tuig nga Great Tribulation. Great Tribulation. Na ay rapture and then after rapture is na ay Great Tribulation. Diyon ang kanang second coming. So now, ang mauna ang gikahadlukan sa Thessalonica nga andir naman ta sa mga paglutos, andir naman ta sa mga pagsulay, grabe na kay nga tribulation na siguro ni kay patay naman kayo. So ang ilang gikahadlukan dili nga mobalik ang Ginoo kundili wala sila na appeal sa rapture. So mao ang ilahang gikahadlukan. So niana si Pablo, do not be shaken sa bersikulo 2, ayaw kabalaka, ayaw kataranta. Padayon ta. So again, mas nindot ang translation kung atong mabantayan sa bersikulo 1, may tungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, meaning coming of Christ. Banhawon ang mga patay, kato mga buhi uban kaniya. Mao ni coming of Christ. Ang kaning coming of kaning the day of the Lord is lahi kato ning Great Tribulation, and then mao na ang na misinterpret og na nahimutang sayop ang application sa mga Kristohanon sa mga sa Thessalonica. So now,
Again, ang buot pasabot atong great tribulation, the day of the Lord is dili lang kay single day, dili lang kay twinkling of an eye, sama sa rapture, dili lang kana, kundi ang the day of the Lord is katong great tribulation. So mauna ang napatak sa unahuna sa mga Kristohanon sa Thessalonica. So now sila gi pressure, sila gi lotos, and then abi nila mauna to nga panahon, great tribulation na to. Sa versikulo 2 gyapon nga as though the day of Christ had come. Ayaw dayon kamo kataranta o kabalaka kung makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Kung makadungog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. So now, again, ang other translation ani is kaning the day of the Lord is at hand. Kanang nanajud, it at hand na siya. So, dili pasabot ang verb na application ani is dili pasabot nga coming na or nana, kundi to be presented pa lang siya. So, meaning, ang na-experience sa Thessalonica is dili pa mao ang Great Tribulation or dili pa mao ang katapusan nga pagbalik, nga mabalik na ang Ginoo. So, inana ang buot pasabot ning Pablo. So now, mo na ang importante nga ato ang atong mabantayan nga ang Thessalonica, dili sila nahadlok sa tribulation, wala sila nahadlok sa coming ni Kristo, kundi nahadlok sila nga dili sila uban ni Kristo. Again, og atong mabantayan sa bersikulo 1, for His church o with His church, mahanin si Kristo, pagkuha sa iyahang mga katawhan, and then great tribulation, and then grabe naman ang pag-antos sa mga Thessalonica. So buot pasabot nila is wala day ta na-appeal sa rapture, wala day ta na-appeal sa pag-anhid sa Ginoo. So abi inana ang ilahang hunahuna. So now wala sila nahadlok nga mobalik si Kristo, wala sila mahadlok sa great tribulation, apa nilang kay hadlokan is wala nila nauban ang Ginoo. So inana ang ilahang pang hunahuna. Again, importante nga to ang manotis sa mga sa Thessalonica nga sila na shaken, sila na trouble, sila na taranta, na balaka. Adunay rason nganong sila na shaken, sila na taranta tungod kay again under sila sa persecution, pagsulay, and then niabot pa atong mga mini nga propeta, mga mini nga false nga magtotodlo, false teaching, nga gitwist nila ang mensahe ni Pablo nga mao na ni ang mobalik na ang Ginoo. Grabe na nga atong pag-antos. So bersikulo 2, ayaw kini tuohi bisag gipasikad pa kini sa propesiya o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Again, ayaw kinig tuohi bisag gipasikad pa kini sa propesiya, sa wali o sulat nga kuno gikan kanamo. So mao ni ang usa sa mga naghatag og kanang problema, naghatag og trouble sa Kristohanon sa Thessalonica nga nahimo na misguided sila mahitungod sa pagbalik ning Kristo. Maybe ang uban pod nga mga leader sa mga kasimbahanan, sa mga lain pod nga lugar is naghatag pod og sulat. Then abi nila og kang Pablo to nga salat. So kanya naman si Pablo ayaw kini tuohi bisan gipasikad sa propesiya, sa wali o sa sulat nga kuno gikan namo. So dili gikan ni Pablo. Probably assumptions nga basin ang uban pod na ay mga leader sa simbahan or lain pod nga lugar is nagpadala og sulat nga nahimo nga na misguided sila, and then nahimutang ang ilang kahimtang nga sayop ang ilang application sa mensahe mahitungod sa pagbalik ning Kristo. So again, akong balikon, ang uban nga Kristohanon sa Thessalonica is abig nila nga mao na to ang pagbalik ni Kristo tungod sa ilahang kahimtang nga grabe na ang paglutos, grabe na ang pagsulay. Apan dili pa di ay tumao ang pagbalik ning Kristo. So na bersikulo 3, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan
unsang paagi kay ang maong adlaw dili moabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios og dili pa motungha ang taong yawan-on nga gitagana alang sa kalaglagan. Again, abi sa Tesalonica nga mauna to ang panahon nga mobalik na si Kristo tungod sa ilang kahimtang nga persecution. Sa bersikulo 3, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa tungod kay ang kamatuoran nato makita nga dili mo balik ang Ginoo kung dili pa moabot ang kaning yawan-ong tao nga gitagana alang sa kalaglagan. Sa another nga theological nga pagtanaw ni is mao ning gituohan lang nga antichrist ang yawan-ong tao. So imagine na to dili siya devil, tao ni siya, yawan-ong tao. So inana ka worst na ni maabot ang mga grabe na nga kahimtang nga dili na to ma-imagine. So giklaro ni Pablo diri nga ang pagbalik sa Ginoo, giingnan niya ang Tesalonica, ang pagbalik sa Ginoo is dako kayo nga kanang worst nga happening nga panghitabo. So dili lang kay sa mga Kristohanon lang sa Tesalonica nga grabe ang mga pag-antos o paglutos, kundi kinatibuk-an. Sa Isaiah 3:6, tiyabaw kay duol ng adlaw sa Ginoo. Imagine na to, tiyabaw kay duol ng adlaw sa Ginoo. Adlaw nga ipahamtang niya ang kalaglagan. Sa Obadiah 1:15, duol na ang adlaw nga ako ang Ginoo mosilot sa tanang kanasuran. Ang gibuhat mo Idomia buhaton usab kanimo, ang ubang gihatag mausab ang imong madawat. So now, ato makita diri sa bersikulo 3 nga adunay duha ka butang. Una is naay dako nga apostasiya nga mahitabo. Ikaduha is naay kaning mi-reveal nga ang tao kaning lawlessness, gitawag og man of lawlessness or son of perdition, also known as Antichrist. So sa bersikulo 3, mobalik ang Ginoo na ay duha ka, actually daghan og mga timailhan nga pagbalik sa Ginoo. Pero focusing sa ato ang gistadihan sa bersikulo 3, mobalik ang Ginoo, una na ay dako nga apostasy ang mahitabo og kaning ma-reveal ang kaning Antichrist, so Antikristo. So og atong tan-awon ang sitwasyon sa Tesalonica, ang Bible wala gi-ignore ang grabe nga kanang gitawag natong awful nga wickedness sa tao. Wala na gi-ignore sa Biblia. Ug atong tan-awon sa bersikulo 3, ang kaning Antichrist, ang kaning tao diri nga mo reveal is dili ni siya devil, dili ni siya evil, dili ni siya spirit, kundi atong tanahon sa bersikulo 3, dili pa motungha ang taong yawanon, meaning taong yawanon. Dili siya devil, kundi taong yawanon. Okay? Tao siya, pero tungod sa iyang pagkadaotan, devil ang gihatag nga description diri. So, ug atong imagine nun, ang katawhan, humanity, gi-created gikan sa image sa Ginoo. Pagbuhat sa Dios sa kalibutan is perfect. It was good. Ana ang Ginoo sa Genesis. It was good. Maayo ang pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan. Uban usab ang katawhan. Ug ang intended sa matag usa ka Kristohanon is mahimo nga templo sa Dios, pinagi sa balaang Espiritu Santo. So now, inana ang display nga atong makita. Apan inig-abot niining mga panahon na is grabe na ka-worst, grabe na nga degrade nga image, dili na ang image sa Ginoo kundi ang image na sa pagkadaotan. Inana ang kanang ang reality ni ining mga panahon na. So again, ang kaning man of sin, kaning man of lawlessness, kaning man nga dako nga apostasy, kining Antikristo na duha ka butang, spiritual apostasy leads a man to moral corruption. So grabe na jud ang
ang grabe na jud ang pagkadaotan nini mga panahon na. Ikaduha, apostasy lays the church open to attacks from her enemies. So imagine na to is grabe ang dalaan ni Antikristo, grabe ang kanibang pagkadaotan, pagka-wicked, pagka-worse nga ma-reveal na ni siya, and then at that time is mubalik ang Ginoo. So adunay duha ka butang usab nga remind ni Pablo mahitungod ni ini nga ato ang gisgutan karon ang pagbalik ni Kristo. Adunay duha ka butang. Una, nag-awhag si Pablo nga do not be shaken and trouble. Ayaw kataranta, ayaw kabalaka. Ikaduha, ayaw palimbong. Simple lang. Ayaw kataranta, ayaw kabalaka. Ikaduha, ayaw palimbing. Tungod kay atong nesgutan karon ang pagbalik ni Kristo, dili siya prank, dili ni siya joke-joke lang. Kundi nag-anticipate nga kining mga butang mahitabo gayod. Kundi na to andamo ng atong kagalingon, kundi na to i-anticipate nga mobalik si Ginoong Hesukristo. Chill lang ta, kay abi na to prank lang or joke lang or binuang lang ang pagbalik ni Kristo. And then usa na ka desisyon nga sayop nga naata sa kalibutan. Nag-awhag si Pablo, do not be shaken or trouble, o do not be deceived, ayaw palimbong. Everything about sa end times, everything about tanan-tanang butang atong madungog about sa pagbalik ni Kristo is mahitabo gayod. Mahitabo ang pinaka-worst nga butang nga dili natong kayang imaginon. So now, mo na yung mga encouragement sa mga church o sa mga Kristohanon. Pursue under trials. Naman sa mga pagsulay, sama sa Kristohanon sa Thessalonica, grabe ang mga pagsulay, grabe ang mga pressure, grabe ang mga problema. Grabe ka kumpak ang ilang Kristohanon nga kinabuhi. Nga imagine nila, naa sila sa darkest time, na imagine nila nga naa na sila sa tribulation. Inana ka sakitan ang ilang nahiaguman. So, pursue under trials. Padayon, do not be shaken and trouble. Ayaw tuguti nga muluag imong pagtuo diha sa Ginoo. Tungod kay again moabot sa Antikristo, moabot ang mga daghan pang mini nga propeta. Ingnon patang kibuloy nga di mo makaadtog langit kundi mo makapirma. So imagine na usa na ka mga paglinlang. Nag-awhag di Pablo nga dili paglimbong. Ayaw tuguti nga mahugot nga muluag ang imong pagtuo ni Kristo, ang saad nga mobalik si Kristo aron pagkuha sa iyang katawan. So padayon, ingon nga kita mga Kristohanon nga nagalagad sa Ginoo karon. Padayon, be still, taliwala sa unos, taliwala sa bagyo sa kinabuhi, taliwala sa mga pagsulay, mga problema, mga paglutos sa Kristohanong pagkinabuhi. Do not be shaken og trouble. Og maabot man ang mga mini nga propeta, maabot man ang mga panlinlang, mga paglimbong, dili magpadala ang lig-on nga Kristohanon. Magampo ta. Ginoo, salamat din kay gayonan nga imong gitagana sa matag usa. Salamat Ginoo nga diin mga pulong nag-remind ka namo nga padayon taliwala sa mga pagsulay tungod kay among gilauman amahan nga imong pagbalik dili masayran kung kanus-a. Imong nga pagbalik is grabe ka glorious og para kanamo nga mga Kristohanon nga naglaom is mo ni ang usa ka butang nga nagmadaogon, kani usa ka butang nga victorious kami amahan nga makauban diha kanimo. Salamat Ginoo sa matag usa ka kinabuhi nga nakadungog sa imong mensahe karon. Padayon ka maghahatag kanila lig-on sa ilang nga pagtuo diha kanimo. Moabot mi mga panahona nga grabe na pagkadaotan, nga grabe na ang mga paglinlang, grabe na ang pag-uyog sa mga pagtuo. Tabangi kami matagos sa amahan nga mokupot nga lig-on diha kanimo. Ginoo, tao lamang kami, wala kami mabuhat, nanginahanglan kami kanimo.
wala kami amahan kung wala ang imong tabang. Salamat Ginoo, padayon ka mga bless sa masagdalunggan nga nakadungog sa imong mensahe karon. So padayon usaha kami sa imong gugma, inubanan sa imong grasya o kaluoy. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.